Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Depende man sa severity sang disease kung amo na nga determine kung how long ang virus ilang alawas. Ang iban kung mild lang or asymptomatic, usually 10 days madula na. Ang mga moderate, usually 2 weeks. Pero kung severe na gid ang imo nga COVID, ang iban, it takes around 3 weeks until magdula ang virus ilang alawas. So amo na gani usually gina-recommend nga amo na ang quarantine period. Depende sa severity sa imong mga masakit. Amo man na ang time nga naka-isolate or naka-quarantine ka na until ka balik sa inyong balay or magwa sa imong balay.